Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RNN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RNN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RNN. Radyo mo nationwide. RNN. Radyo mo nationwide. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay, makaanha ako kanimo. Apan kun malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kunon sao nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama. Tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko ani ano sab si kanginan. Dirigapon sa ulay-laing istasyon ang RMN Dipolog. DXDR RMN Dipolog. Alang gihapon sa mga suki na itong digpaminaw dirigyod sa istasyon sa DXDR 981 AM. Ako moingon kaninyo maayong udto kaninyong tanan.
atong ipahibalo kaninyo nga wala ta ka on air karon sa FM kay dunay medyo kabilinggan o diferensya nga atong FM transmitter. Siguro niya atong kilats miaging adlaw. So wala pa maayom-ayom o tiwas mao nga naka-on air lang ta sa AM band, no? Sa RMN Dipolog, no? DXDR. Pero sa online, no? Sa internet, kita aabot yuta bisag asa, di ba? Kung nagka-internet mo o maka-open mo sa website sa RMN Dipolog, no? rmndipolog.weebly.com. Sa homepage pa lang inyo nang ma-live stream mag-atong tulumanon. rmndipolog.weebly.com. O sa internet ako mo ingon have a good day kaninyong tanan. Mayon lang ko have a good day kayo kung kibaloon sa diya sa inyo. Gabi iba o buntag, diba? Sa miaging Domingo wala da ka live program. Doon na tayo pa-replay din sa technical side no? Itong mga amigo sa technical side ni Luod og Taxi Lumba. Ang tulumanon nga usa ka English version, no? Nga diin ang speaker ato nga maong tulumanon nga English mao ang former Baptist member nga si Steve Ray, no? Kani daghan kay pa kung mga audio clippings nga mga saysay ni Steve Ray. Maybe sa sunod nga mga tulumanon nato nga dili ka live program inyong madungog pang tugang niya ito, no? Kung nadasig mo atong iyang testimonyo sa iyang pagkakonverter, no? Sa pagtuong Katoliko. Medyo bali, no? Kay sa akong nahibawan po sa uban, labi na diri sa Pilipinas, sa akong nahibawan, daghang mga Katoliko ang namiya sa ilang pagkatoliko ug nibalhin sa mga nagkadaiyang tinuhuan, no? Nga dili Katoliko. Apan kini si Steve Ray, mga ikala mga suking tigpaminaw lahi po siya. No, gikan siya sa Baptist ug na-converter siya sa pagkakatoliko. Dili lang kay siya, no? Kung makasulod mo sa atong website ang veritas899.weebly.com, dayon mabasa ninyo ng Veritas Faith Matters nya inyo nang i-click, no, diya sa atong website. Na dito nagkadaiyang mga na-upload nato nga mga testimonyo, no? Mga videos nga gikan sa gawas o nga mga dunay magtestimonyo sa ilang pagkakonverter sa tinuhang Katoliko gikan sa Presbyterian, uban na gikan sa Church of Christ, na nagali former Assembly of God minister, ubay-ubay pa mga higala mga suking tigpaminaw. Background na alang niya itong wala pa kahibalo, no? So kining ubos niyong alagad, no, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas padayon nga makiguban kaninyo sumong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Nga ilang mo katingala nga medyo not feeling well si Veritas. Napahis termino anak nagpislang o sa binis mo ba na binisaya? Agi siguro sa panahon katong ning ulan-ulan din wata kapanagang og ayo. O not feeling well gamay si Veritas. Kagahapon day ato lang yung gilogos, ato na lang yung agwanta bisan not feeling well. Atong gi-meet, no? O nakikita ta, no? Sa mga igsuon nato nga mga manghod na ako ni sila mga kuan, mga estudyante pa diya sa SBC o St. Vincent's College. Ay kasagaran nila mga working students nga nalipay kay ko kay kining kuan na interest sila siya na unahin mo silang interesado sa Catholic faith apologetics. Dako kay na akong kalipay kay sa akong nahibawan ko daghan na itong mga Katoliko ang dili interesado og Catholic faith apologetics. Sila pa urag-ula lang nila ang ilang tinuhuan ba. Bahala gisaway na, giatake na, wala masabti, wala lang sila gihimo. No, wala lang sila gihimo. Sila pa walang pakialam ba. Pero alang nako malipay kay kung na mga igsuon nato nga makaingon kung ano burag na parehas nako ba.
Kaya ako very love yun ako, higugma yun ako ng Catholic Faith Apologetics. Nga naman kay kinahanglan kay sa atong panahon. Nga no tungod kay usa sa dagko kay hinungdan gud nga kita nagkabahin-bahin og tinuhuan. Sa ako gong pag-analisar tungod ni sa kapakyas siguro natong mga Katoliko sa pagpaambit sa tinuod o sa kinatibuk ang kahibalo mahitungod sa tinuhuang Katoliko. O wala ba mahatagig katinawan ng mga pangutana? O wala siguro pipilal agis kadako sa atong simbahan. Pero wala kay galihok anang pagpasabot. Di ba? Ang pagpasabot usa ka pagpakita sa gugma, di ba? Kaya nga itong mga igsuon nga nangalibog sa atong pagtuong Katoliko, kana nagkinahanglan na sila sa atong katinawan. Giisip na to ng kahayag, no? Natuntulan man ng kahayag sa pagtuong Katoliko. Si Veritas nagtuo siya, no? Ako nga nahayagan ko sa pagtuong Katoliko, then doon ay mga gihimong kasangkapan o instrumento ang Ginoong Diyos nga ako makasabot. Mao nang wala ko mudayon og balhin og laing tinuhuan o gania akong gibati nga gitawag pug ko nga kini nga akong nahibaw-an karon dili ko maghinakog, no, dili ni para lang nako kun dili kinahanglan ako usab ni ipaambit sa uban. Og diri sa tuntulamanon murag nagtuo ko ari kay mura mao gyud nagtuo ko nga usa na ka venue, usa na ka kahimanan, di na akong matuman ang tawag sa Ginoo nga ipaambit sab sa uban. O giving siguro ni, no. Og nalibay ko kay naa yung mga responses gawas niya itong ato nang nahibawan diya sa dapit sa Middle East, diya sa Saudi Arabia, sa Dubai, sa Kuwait. Natay mga texter mo text yun sila bisag layo kay sila nagpasalamat sa atong tulamanon kay ilang na pati, no, nadungog kay ato maning i-upload ha isip audio document ya sa atong website. Dayon kato kung gingon ninyo gud gibisitahan man gud ko nila mo na ako ni special mention by the way, no, ay mo ka kana bang kalain ba nga dili ko mo diretso sa atong issue ron about sa pagtuo kay buot na akong pahimug-atan ang kalipay ang akong mahimong testimonyo nga nagtuo ko nga makadasig po ninyong naminaw ron. Kung kinadasig kog samot aning kining mga batanon mga estudyante nga inani mo guna, no, ako lang i-share ninyo sa miaging adlaw gud doon ako gi kana kubi sa computer kay mao lagi mao naman niya tong buhat computer kay nagtuota nga ang computer wa pinaagi sa internet nga maka-evangelize ta sa kadaghanan, no, makapaambit tas tong pagtuo labi na sa pagpasabot pinagi sa internet kay laliman mo na naara ka diri sa Pilipinas, naara ko sa particular good sa Istaka di sa among balay unya makapaambit ko dili lang diri ras dipolog kun dili hangtod gyud sa tanang suok sa kalibutan basta naaalay internet, no. So mao na nga matud pa ni Pope John Paul II lagi na sa ato ng pinulungang Bisaya nga ang moderno kunong pulpito sa atong panahon karon mao ang moderno pod nga kahimanan nato sa mani, no. Moinggit og pulpito kanang magsangyaw, no. Ang moderno nga pamaagi pinagi aning kahimanan nato ron nga moderno. Di ba sa una ila kuan ra man gito, no, sikit-sagit ra man gito kay wa pay microphone, wa pay radio, no, wala way television. Pero karon high-tech na kayo. Una nga kining ka high-tech atong gigawi, atong gigamit sa pagpakaylap sa kamatuoran sa mayong balita. Muna o kining mga batan-on nga akong gikita kagahapon o Sabado diya sa Plaza Magsaysay. Pila ni sila kabuok kay nibisita gyud ni sila sa balay og katong nipahulay na lagi ko sa akong gikubi-kubi sa computer kalit gipukaw ko sa akong brother kanay nangita ko ron ako ang kuratan ko ba pag adto na ko sa ubos sa balay ay mga batan-on nga mga estudyante di ay sa SBC St. Vincent College, yung mga working students ang uban. Ako na yung pasalamatan sila kay
Ni sanong gyud ni sila nga makikita ko nila gahapon diya sa Plaza Magsaysay og nag-sharing me about faith. O gani nagkahukom mi nga among ipadayon ni matag Sabado. Basig na yung mga willing po diyang naminoron nga mo appeal. Welcome kayo mo. O si Nicolay M. Lucenios, si Kili James Borja, si Juji R. Nogas, member ni siya sa Orases, si Gerson Morhia, Brian Bailoses, anak ni Day sa akong nahimong amigo sa unang Catholic Faith Defender. Regards ko diya sa imong Father Brian kung naminaw karon sa atong tulawanan. Si Jomar po Patulumbon, si Chris Lay Cardenas, o si John Ray Papon. Na special mention ako ni saon nga nalipay man jud kay ko ninyo. Og kagabi gani si ang ingso ni Jackson katong usapod sa atong listener, si if I'm not wrong si Aliana kung ako malimot, nag-text kagabi na ako, nag-inform nga muwa ko nun sa masayop, nakitaan ko niya dito sa plaza o ako to iyang nakitaan. Nag-text siya nga kauban aling mga batanon nga nakigistorya ko ani, no? Yung nang gibalusan ang butog na dawat baka to ni Sis Aliana ba to? Nalimot ko, di ko sure sa first name. Basta igsuon ni Sister Jackson. Nagpahibalo siya nga murag nakitaan ko niya. Dito mura kuan sister. Ako gito. O nga akong gikauban ang mga igsuon na to nga mga batanon pa, mga estudyante pa. Laki mga gwapuhon ra ba? Oo. Kasi may naminaw ron mga delagita po. Bitaw, pasiaw lang na. Libay kay ko kay interesado kay sila sa apologetics. Talag sa on rabi nitong panahon ron kay kasagaran mga batan-on ron kay bulumaon say kuan hilig. Diha ra dula sa internetan, di ba? Okay mo nang mag-internet pero ako yung i-suggest ninyo. Ang gwapo dahil sa internet kana yung kuan kanang masangyaw nato ang atong pagtuo. Pwede magamit ato personal basta di lang daotan. Pero para nako mas pinaka the best net pinaka maayo gyud nga atong gawion ng kahimanan kanang internet. So paghimaya no, so paglipay sa Ginoo. Una ko giingnan gali si Nicolay Lucenios nga mo ni una gyud akong nakaila kay mo man ni nag-message nako sa FB nga estudyante lagi sa St. Vincent's College. Ako siyang giingnan paghimo group diya sa kuan kanang Facebook. Muna nakahimo na grupo din mo na aron ma-post na ko dito sa nining grupo ha. Aron siya akong i-post about mga religious kuan articles o mga unsa-unsa diha milabot na sa pagtuo. Wa lagi lain na aron pagpadasig no sa mga buot mo view ba diya sa kiniba internet o diya sa Facebook o Facebook lang sa iyo ko sa kuha ng Twitter kay di maglisod-lisod pa ko. Naghanap ko na pa ko website dayon Facebook. Diligal yun ako ng Facebook kay daghan na kay atubangon. Pero napugos lang yun ko nya gamit man sa so limit ra ko na ara ko sa akong website ug sa Facebook. Okay, kasagaran ng mga batanon lahi man iskina inom-inom lang, makalabad pa sa ulos ginikanan. Kung sa diha din dugay mauli. Na naman tayo kurpyo ron, ang uban dilim patuog kurpyo. Bisag mga babae pagali makita nimo diha bisag kanang musimba ka ng kadlawon Domingo. Kita nimo nga paingon ka simbahan gikan ka na mata sa yus buntag kay gusto lay ka musimbag sayo. Sus kita ka nang iskina kay mga pil pa mga babae abi nimo wa pa day ka uli silang balay kay naginom-inom di ay na nabuntagan. O mga kuan kay mga talan-awon ba nga murag dili gyud di kay mura mao gini mga maot nga talan-awon ba sa atong mga suok bas kalibutan. Kaya sa amo na to na pag-change, sa amo na to pag-usub. O ako ba nang gi-share sa usa sa akong gi-share sa atong mga higala, mga batanon, mga estudyante. Usa sa akong gi-share sa ila mao lagi ning kinahanglan magseryoso ta sa atong pagtuo. Kay nagtuo ko nga kung seryoso ta sa atong tinuhuan o sa atong relihiyon. Ang relihiyon katudlo magkabalaan, kabuutan, pagtahod, nagtudlo og obedience sa
sige panudlo sa atong otoridad sa pagtuo, makapabutan, makapamaayo gyud nato gyud atubangan si Ginoo. Muna akong gi-share nila og nagpasalamat ko nga nadasig sila. So karong kuan umabot nga Sabado pohon, magtigom na pug konomi, no? Basig na yung mga interesado. Na ito'y na-appeal pod nga kuan wala nila sa grupo. Ito naabot talami kay detalit hito apit na may mamauli abot dito mi sa kuan sa simbahan ngadto. Dito katong ni Kuyog mapagkauli nagtiwas pa dito istoryahan ay unang natugay gyud kay kog uli gabi sa balay. Well, no, murad chismis man no. Istorya ni unsa gahapon ang akong experience. Pero ako nang gituyo alang sa pagdasig kaninyo. Well, ako pong gi-share nila na, no? Mga alang ninyong naminaron, ako pong gi-share nila ng kanang pulong pagdasig. Kay sa akong pagbasa-basa sa Biblia, kapila gyud hisgutin ni San Pablo ng pulong pagdasig. Nga kita mga Kristohanon kuno kinahanglan magdasigay ta. Unsa ka importante din ang dasigay din. Ako pong ipaambit nila kanang pulong pagpugong. Kaya giihap-ihap na limot lang ko pila ihap. Ako nang giihap sa una. Kapila litukapod ni San Pablo ng pulong pagpugong. Ngano kaha? Ako pong gi-share nila nga gihisgutan ni San Pablo balik-balik ng pulong pagpugong. Kasagaran na itong mga tao muna ito'y kulang. Muna weakness na to. Lisod ka itakapugong, di ba? Kung na mga tintasyon. O dagang kay mga tintasyon. Hibalo San Pablo ano? Niya dili takapugong. Agoy kasala kita. Di ba? Muna nga para nato no sa mata sa pagtuo very kuan. Believe kay ko sa tao nga magkapugong gyud sa mga nagkadaiyang klase nga mga tentasyon. Una katulaging mga batan-on nga interesado kaayo kini silang Nicolai, Killy James, Jude J, Gerson, Brian, Jomar, Chris Lee, John Ray. Kini daing tulo wa ni kuan kinaay lakaw. Ni ka-appeal day sa tigom na mo gapon sa plaza. Kinira si Brian, Gerson, Jude J, Killy James ug Nicolai. Ug na appeal pod nga kailan nato nga ni duol pod. Nga nakit-an pod mi ay ni katong igsuo ni Sis Jackson. Yan utanag ako ba kuno to iyang nakita. O naminaw ka karon sister, ako gito. Confirm nako kung ani mamadawa to akong reply kagabi O confirm ako to imong nakita. Basig interesado po mo makalabay sunod sa Sabado kung itugod sa Ginoo pohon. Ang makita na pud minimo dito. Kung makalugar ka pwede po ka na mo join. Bisag unsaon nato mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw o gunahuna. Kadtong akong giingon ninyo ba nga kung magtinuod lang yun ta o seryoso lang yun ta sa atong pagtuo. Ako yung iklaro ha, pagtuong Katoliko. Kung seryoso lang yun ta sa atong pagtuong Katoliko, well, I'm very sure, no? 100% ko. Kung ipadayon pa si Ginoo, dili pa niya tapuso ning kalibutan. Daghan pang mahimong kandidato sa atong simbahan nga mahimong i-beatify nga mga bayanis tong pagtuo o mahimong madeklara nga dili malalis ang ilang kasantos. Kung magtinuod lang gyud tas tong pagtuong Katoliko, ako yung i-specify klaro. Daghan pang madeklara nga mga balaan o bayanis pagtuo sa umaabot nga panahon. Muni ako yung ipadasig yun kaninyo mga naminaw karon kay ang yawa agod grabe ka iyo magtabon. Ang kahayag sa atong pagtuong Katoliko buot niyang tabunan.
Lain-lain ra ba na iyang mga tabon? Usahay iyang tabunan pinagis mga pagtulunan nga dili makasabot ang mga tao, daghan siyang pamaagi. Gamiton ra pud niya ang ubang mga tao ra pud nga manudlog mga binalitad. Lubagon ang pagtuong Katoliko, parang dili masabtan, dili madawat. Ug sa ingon ni anak magbahin-bahin din ta, di ba? Niyang uban mabugnaw kay malibog naman. Maingon nagwa naman siguro tinuod nga relihiyon ani, wa naman siguro Dios unang patuyang lang ta sa si atong gusto bisag dili mayo. O mo ni mahitabo, no? Basta malubag ng tinuod. Pero kung magtinuod tas tong pagtuo, mantigo ta mo tuon. Mahigog mata sa pagduki-duki o pagtuman sa unsa ng mandato sa itong mga pagtulunan, makapabuutan o mahimong makapamaayo na ito atubangan yun sa Ginoo. Una akong gipaambit po kagabi sa atong mga igsuon, mga batanon. Mauna po sa lain pong pagkaistorya, mauning uban na itong mga igsuon nga nahimulag, mga dili Katoliko. Padayon po sila nga manggilain na to. Padayon po silang dili ganahan na itong mga Katoliko kay namanggod po sila basis. Gihimo nilang basihan kanang atong pagkabadlungon po, no? Hindi, natural, di sila madani na to mga Katoliko ana kay mga wala man tayo tarong. Wala man tayo ayaw, di ba? O wala tayo kapakita nila nga angay sila mo balik diri na to. Mo appeal diri na to. Pero hinoon ako noon dili gyud ko magsalig ana. Nagkatoliko ko, nagpadayon kong Katoliko kay ako gyung napamatud-an nga mao gining tinuod nga simbahan gidukod ni Kristo. Ngadi malalis nga mapamatud-an pinagi di lang sa Biblia kundi sa kasaysayan kun history gyud kay wa may laing simbahan nga mitumaw gikan piniadtong siglo nga nagpadayon hangtod karon ning mga tuiga nga atong sinati mga higala mga suking tigpaminaw. Pero nalay mga kalibog ba mo nang uban dili ma-attract, dili ganahan sa Iglesia Katolika. Pero giklaro naman ng Kristo sa Biblia nga sa dili pa ang yang second coming niya sa Matthew 13 ba na o Marcos ba na. Kaya nagaling sambingay diha may tungod sa mga sagbot. Ang yang gingharian diri sa yuta sa dili pa kuno ang ting-ani sa to pa sa pag final judgment. Ang iyang ginghirian diri, ang iyang simbahan diri, gihulagway nga ay mga sagbot, doon na po'y kanang mga trigo. Meaning, doon ay dautan, nga mga sakop sa simbahan, na po'y mga buutan. Ano man, kaya naman po yawa lagi, gitugtan pa niya para lagi ma-determine niya, mahibawaan niya, kitsa tong makiguban sa yawa, magbuhatog dautan, kitsa po tong magbuhatog mayo nga, ang moto ang mga trigo. Muna nga dili katingala nga ang atong simbahan duha ang makita. Doon ay maayo, doon na po'y dili. Kay kung muingong ka karon dihang namina ron, muingong ka nga, dili lagi na tinuod ng simbahang Katoliko kay naay mga buluyagon, daghang kayo. Yaon sa mo debut pasabot nimo nga ang simbahan ni Kristo sa atong panahon karon puros mga buutan. Na karon granting kanang imong tinuhuan karon puros buutan. Na kung basahon ako ang Biblia diya sa mga timailhan unsa ang simbahan ni Kristo sa dili pa siya mobalik. Kung muingon ka karon nga kanay imong simbahan puros na buutan ulay buluyagon, magduda mahinuon ko ana og maubag yun na gitukod ni Kristo. Kaya ang gitukod ni Kristo sumalas Biblia ang atong basahon na may mga sagbot. O ni mo ba siya tanaw basahan ninyo na sa ako ba ang basahon na ako sa pangitaon? Okay, niya San Mateo Kapitulo 13,
tudling 24 na idayon nato ni sa unahan. Ang sambingay mahitungod sa mga sagbot. Kinahanglan nato ning basahon ug atong i-expound. Kay mao ni ang kahayag, mao ni ang katinawan. Kung ano nga atong simbahan karon, duha ang imong makita. Dunay kahayag, of course dunay mga maayo, napoy mga daotan. Ay kinirabang daotan, dili ni kay kitarang mga laiko magkahimo ani. Bisan pagkag mapari ka diha, obispo ka diha, bisan pagkag santo papa ka, tungod kay dili ka robot, pwede ka makahimog daotan. Muna og dili ta faithful, no, dili ta matinud-anon sa atong mga pagtulunan, magkabuhat jud tag daotan, di ba? Kay kung dili ta kahimog daotan, bisag ganahan ta, kay ang nagtuotang agi-program das Ginoo nga puros maayo ra gyud atong mahimo. So pa wala daytay freedom ana, dili ta ka pwede ka rebelde niya na. O wala daytay freedom. Sa to pa wala tay kilainan sa robot ana. Kay kanang robot og giunsa na pag-program di man na musimang. Og giunsa na siya paghimo sa gahimo. Mayon siya mo ni more gyud ni mabuhat aning robota gi-program na ni. More gyud ni mahimo sa robot, di ba? Rabag ka ng computer og giunsa na pag-program, more gyud na iyang mahimo. Di ba inana? Unya kay ang tao wala man buhatas Ginoo nga robot. Dili man ta robot. Kung magkapili man ta, so pwede ta mo violate, pwede ta mo supak sa mga sugo, pwede po ta mo tuman. Mao po na kita, mapari ka diya, malaiko ka o pares nako. Bisag nagtuon ko Biblia, na membro ko sa Tinhuang Katoliko, na yung mga pagtulunan ang Katoliko nga makapabalaan, makapatarong. O niya, kung di na ako natumanon, makay mo jud kog dili maayo. Kay mo gyud kog daotan. O mao na, mo man ni diri gihulagway sa Ginoo nga nakita niya kay makakita man gyud siya sumaabot. Nga mga tao bisag nagtudlo siya, ang iyang simbahan iyang gitahasan sa pagpanudlo, iyan ang nakita daan ba nga dunag yung mga tao nga dili gyud mo tuo sa uban niya mga pagtulunan. Ang uban tibuokon pa gani. Mao na nga iyan ang nahulagway na diri nga mao ni mahitabo. Kay doon naman gyud mga gahig ulo na among mga buluyagon mo nang gipasidaanan yang daan. Unsa ang ilhanan? Unsa ang dagway sa iyang gingharian diri sa yuta sa dili pa ang ting-ani o ting-ani ang but pasabot kanang kana bang sa general judgment, no? Sa dili pang iyang ikaduhang pagbalik. Ug mao ni no ang kana bang atong bantayan. Ako ning gituyo, parang di mo matingala ba sa simbahang Katoliko nga niingon ko nga mao gini ang tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo. Nya bisig matingala mo usog pagkatinuod aning Katoliko mo daghang ang buluyagon. O mo na akong basahon na parang dili mo matingala. Nga mubarug lagi hapon mo sa maong simbahan bisag naa ng mga buluyagon. Dili man na di mo gunabot pasabot nga kun dunay buluyagon ikaw mabugnaw na kasi mong pagtuo. Usa po na kapaagi noon nga ang Ginoo makahibalo kung matinud-anon ba kita nga mopadayon ba kita kung ang uban wala na mo padayon. Basin biyag ma-discourage sa ba no di nataganahan sa tong pagtuo kay ang uban wala magbuhat og matarong. Labi na imo pa yung higala ba ka o imo ba kang membros pamilya o ang gituhuan nimo nga mga dapat ehemplo unta o nya nagbinuang na murag wa na nya kay gana ba nga magpadayon ka sa imong ginahuna nga maayo nga nagtuo ka nga mao nay mensahe nga gustong ipabuhat sa Ginoo nimo. Nya basig mo surrender ka ba dili ka kapadayon tungod kay ang nakita nimo na may mga bulyagon. Wa ka madasig mo bituto kung gipaambit sa mga batan-on kagabi kanang pagtasig magdasigay kita sa tong pagtuo parang daghan jud ma-encourage sa paghimog yung matarong kay sa karon daghan kay naghimog daotan. Nadasig man pud ang uban sa paghimog daotan, di ba? Pagkadaghanan na kairon nga magsigil naghimog daotan. Kay nadasig kay mo may naglabiron sa tong panahon. Pero niya basahon ko na mahigala no San Mateo kapitulo 13 tudling 24 ngadto na sa sumaning bersikulo 30. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay.
ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto ug misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mipiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mahiilhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot?" Ug siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nang utana kaniya, "Sir, gusto ka bang mangadto kami og pangibton namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw. Kaysa inyo niyag pangibot sa mga sagbot, base nun niya maapil og kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magtungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon kuraon niya ang mga tig-ani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa dito sa akong kamalig." Okay, sa akong pagbasa no mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw no, mga ginikanan, kay ngong kudayon, naapas ba ninyo ang akong gibasa? Na kuha na ba ninyo unsay buot na akong ipasabot? Unsay buot na akong ipaambit ngano nga ako tong gibasa? In line no, may kilabutan sa atong gisgutan? Bulahan mong dali ra kayo makakuha. Pero alang niadtong wala din makakuha, wa magkaapas, kinahanglan pang i-explikar na to atong i-explikar. Atong basahon ng usab with emphasis na ha, with emphasis. But pasabot na emphasis gali kahulugan nga mo'y mensahe gyud para sa atong kinabuhi. Amang uban nga ang simbahan na mo, Brad, mo ni tinuod kay puros na mga buutan, wala na mga sagbot. Mga buutan na. Nagako ron, umuingong karon kay wa pa man ng ting-ani. Wala pa man mo balik sa Kristo kay aron mo hukom na lagi og final judgment, general judgment. Iya man gihulagway diri na may mga sagbot kay naaman siya magbuhat og dawtan. Ya diya sulod simbahan. O magduda hinoong ko kung moingon ka kanang imong simbahan ron, danihon ko nimo nga mo apil ko. Na simbahan nga dili katoliko, puros buutan ba pananglit, pero among ko nakitang simbahan po ron. Tinuhuan nga wa pibuloyago na amang gyud pod. Pero granting lang ba kay mo man na himuon kung kuan argumento sa uban. Katarungan mayon sila nga tanang katoliko kay daghan kayong badlungon. Diri sa amo kay walay badlungon. No? Granting palitan mayon kag way badlungon. Magduda may nung kuanam samot magyug nung kuanang dili ko mo madani nimo ano man. Kaysa akong pagbasa sa Biblia gihulagway na ni Kristo nga sa dili pa ang iyang ikaduhang pagbalik no. Kining ting-ani nga gipa hisgutan diri sa bingay. Nagi mga tao nga buluyagon di sulod simbahan.Uni gi-refer niya mga sagbot kay nanalinghog, nagpatintal siyawa. Tintal bang yawa ora bay pili. Ang iyang priority galin tintalon kanamang naanon sulod simbahan. Mong ngisi man din na siya nga atong pare na kuana na tintal. O atong obispo baka. O mao na mong ngisi din na siya. No ingon lagi diri no, ingon ang sambingay. Si Jesus gyud mo nagbungat aniha dili ni ako Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios na hisama sa katawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Mga igala sa atong nasabtan gud niini no, itong pamalandong aning minsahia. Kining gipasabot diri samtang nangatulog ang tanan.
usa ka kaaway ang miadto ug misabod og lisos mga sagbot sa may buot pasabutan eh. Kining giingon ra nga tulog ang tanan referido ni sa panahon sa una man o karon man nga mga tao ba relax kayo. Relax kay silang pagtuo. Uban way pangandam. Sa to pa kumpiyansa kayo ba? Kumpiyansa kita pagkadaghang kumpiyansa na turon. Nya kanang kumpiyansa galita kita mga Kristohanon, kitang mga anak sa Dios. Kita nga membro na bunyagan gyud, membro gyud sa simbahan ni Kristo nga gitukod. Kung kumpiyansa galita, muna term gigamit diri nga tuog ba. Hindi put pasabot nga hindi ta mga tuog, matulog ta pisik kinahanglan tong pahulay. Pero ang put pasabot ring katulog kanang relax sa tong pagtuo ba. Nga dili ta magtinuod sa tong pagtuo. Na kumpiyansa galita, ang yawa grabe kay na iya nang pahimuslan. Ang kulang kag pag-ampo dili strong imong pagtuo, delikado gyud ka nganuman. Ingon diri, usa ka kaaway ang miadto og misabod og lisos mga sagbot. Imbot pasabot ani mo na pahimulos ning yawa nga manintal, magsabwag og kana panghuna-hunang daotan. Dayon mo na musabwag sa mga tentasyon dayon mo na. Ingon diri misabod og sagbot, sagol, strigo ug unya mibiha. Ang termino pag diri sa bingay mi sabod og sagbot, sagol, strigo. So mayon kag trigo na naagi na mga sakop gyud simbahan. O tintalon tong mga sakop dia sulod sa simbahan sa katawhan ni Kristo. O mo na dayon sa nakatubo na kuno ang tanom mut pasabot ang simbahan tubo na ana tuy hakaw na. Diha dayon mailhan mo ni gingon diri sa nakatubo na ang tanom ug misugod na pagbuswa ka mga uhay diha pa mailha mga sagbot. Sumbot pasabot nga kay yawa lagi nagsabot mga tentasyon, kadautan diha sa simbahan o managitintalo ng mga sakop diha sa pagtuo. Di na apoy magpatintal mo nang himong sagbot. O mao na. Na mailhan na dayon diha. Muna nga diri sa sambingay giingon ng kini mga tao diri nga nakabalo uy mo ba din na inyor? Kapangutana din sila anong na may sagbot. Ang mga sulugon mo rin giingon no. Ningon sila nga, "Sir, anong doon na may sagbot nga maayo man tang binhi nga imong gipugas?" Ya diin manigikan sagbot. Mao lagi to giingon niya nga. Ingon siya nga usa ka kaaway ang naghimo ni kumpiyansa man gud. Mo ba na ang yawa? Pasabot si Ginoo tungod si yawa. Dunay nagpatintal ya sulod simbahan mo nang dunay naghimog daotan. Pagkadaghan, kamurong namina ron. Kasig usatas kitang laminaw ni kasig usatas maigo ani, di ba? O mga sakop sa simbahan ni Kristo, mga Kristiyanos, apa nagpatintal si yawa. Ano man ginagbuhat magdaotan. Di ba? Munang ningon din ni mga sulugon diri. Amo ba day na nyor? Naaday ni nang limbong? Nya, gusto ka bang pangibto na mo? Ngayon diri gusto ka bang mga kami og pangibto na mo ang mga sagbot? But pasabot ani pang patyon ba ka or ipang tiwalag ba ka? Inoon ka ng tiwalagod na man na prerogative man na sa simbahan. Katungod man na kay naaman po'y mabasa diri sa Biblia nga kadto mga gahi gyud ulo diya sa simbahan ipang tiwalag na. So pwede na itiwalag kanang sa in English pa na excommunicate. Pero diri ni ining sambingay karon gipakita pud sa Ginoo ang usa ka hulagway ba nga naapay panahon nga dili ta mo tiwalag. Mo ni atong katinawan pod anang ubang mangutana kay na ako'y na meet nga member sa Iglesia ni Cristo na ingon siya nga. O mga Katoliko kana inyo mga badlugon wa man ninyo na pangtiwalag. Oh, pero ang simbahang Katoliko sumala sa kasaysayan nagtiwalag biyag mga sakop katuday si Martin Lutero o si Arius. Pagkadaghang gitiwalag sa Katoliko sa history nga mga dili patuo, labi na kang kasagaran yung itiwalag kana bang manudlo og dili mao din badlongon din patuo. Pero kung mga ang sala kana rang mga maitan palahubog o kana rang inana rang kanang sana kana inana ra ba
Basta dili lang involved sa teaching, kanarang bias lang ba, mga kinaiya lang. Ang simbahan dili kaayo motiwalag ni mo diretso ana, ngano man. Mo ni ang atong argumento. Kay basig moingon mo, nganong daghang kay mga makasasala di ang Katoliko wa man ay pangtiwalag simbahan. Ang tubag ana ni adiri sa maong sambingay. Ingon diri giingon diri. Gusto ka bang pangibto namo kining mga sagbot? Muni ambot pasabot gamito na to ang pulong ipangtiwalag namo ni mga badlungon diri, ni mga kini mga kasasala diri. Unsay gitubag si Ginoo? Ingon ba siya, kay mo na akong sugo kana mga gahig ulo ipangtiwalag na. Pero wa ba mayong Kristo ituwalag? Ingon ba sa diri? Siya mitubag, ayaw. Ano man ingon siya ayaw? Kaysa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig mo apil ang mga trigo. Umuna iyang kabalakan nga kung kana ako palitan na ay mga badlungon diha, mga palahubog ba ang Katoliko, ay pangtiwalag ni mo na ditso. Ay masuko pala na, mangangin pala nag-uban noon, pagkadaghan ng distruso hinoon. O mo na usa ka logic po na reasoning, anong dili tiwalag ni ng uban, kay tuong Katoliko nga, tuong atong pagtuo, atong ang mga kadaguhan sa parang, di man ni makaayos itong simbahan, pagtiwalag na to. Kay mosamot man sila kalayo. Meron nang naara na sila sulod, parang sayo na to makita, parang matudluan na to. Mapahimangluan na to, kinaapa man diri sulod na to. Pero ato nang iitsapwira diri, so basi mga suko na hinoona, samot na hinoona silang dili na to matudluan. Di ba? Psychology ba? O mao na ang punto diha. Muna, ikaduha pod, mao lagi. Psychologically. Kung imo nang itiwalag ditso, saon nimo gyud pagdasig nila nga mobalik gyud sa tinuod. Muna siguro mo ning gamiton din nato tong katong argumento ni San Pablo di sa Roma 12. Kana bang overcome evil with good. Kanang ang kadautan dag-o na to pinagi sumayo, di na to balusag dautan. Meaning kana mga dautan na to mga sako, pakitaan na to na sa tinud-an na gyud kanising-kasing nga unsa gibuhat Kristiyano. But pasabot higugmaon na to na sila bisan pag nagpakasalaan na sila. Ipakita na to nila unsa ang example, unsa ang tinuod nga gugma para nga matandog na sila og muundang na sila buhat og dautan. Di na kinahanglan pangtiwalag ko na nimo. Kaya ang tinuod dako kayong kalipay sa Ginoo nga mabag-o ang usa ka makasasala kaysa laglag siya dito sa impyerno. Muna manghikala, muna ang tubag katong utana nga Iglesia ni Cristo nga nganong simbahang Katoliko ang uban nga mga salawayon di wa man ipangtiwalag. Kay para sa maong mga mensahero, mga pare, mingon sila nga ilang gikwintag maayo, makaayo ba kanig atong ipangtiwalag ni ug mosamot na hinuon sila kalayo nato. O mo ni gingon si Kristo diri ayaw. Pero gahom gyud na sa simbahan nga naa ni ang gahom sa pagtiwalag kaysa kasaysayan lagi daghan kay natiwalag sa Katoliko oy. Pero ang ako yung nabantayan ron ang sigurado gi itiwalag kung manudlog di mao panitan pare ka. Imong supakon ang magisterium. Musukuhay ka badlong nga di ka patuo. Itiwalag gyud ka kay makadaot man ang imong pare gyud ka yang tudlo kag di mao. O mo na itiwalag gyud ka na. Pero palahubog lang ka, unsa nimo mga sala-sala diha nga pwede ra na makorrekted, dili ra sa pagka itiwalag dayon. Pero pwede bugang itiwalag kay gahom na simbahan. Pero mao lagi kining kaayo lagi sa atong simbahan, sabton ra ka. Pero dili but pasabot nga tudluan ka hoy padayon diha dudong inday. Kay mo na atong simbahan ron pwede ra maghimog dautan kay modern naman ta. Dili ana atong simbahan bisan pagdaghan na nang nagbuhat og dautan, ang simbahan padayon gyapon magtudlo unsa gyud ang maayo. Bisag daghan ng mga Katoliko ron nga magpabadlong gyud uban mga congressman pagali, mga senador pagay ng uban nga musupakon gyud ang magisterium. Sige, ang simbahan padayon ra gyapon maingog ayam mo ana dudong inday. Ana, di mo magid trabaho simbahan. Di man gid siya magpadaog kay mo lagi naa laging Espiritu Santo nga dili niya gusto ang simbahan masagulan og mga pagtulunan nga sila ba binag-o ba. Nga katong usbon to unsa gi original nga pagtulunan sa Kristiyanos. So mao ni no basahan ninyo ni San Mateo 13 tudling 24 ngadto sa 30.
Nandiri ang tubag nato kanang moingon gali nganong naamay instances nga ang simbahan dili mo tiwalag. Mao ni ang atong gigamit nga teksto kining giingon ni Kristo. Pag ingon sa mga tao diri nga nyor, kini mga sagbot buti pasabot kini mga daotan amo ning pangibton, amo ning pamatyon ba ka or ipang tiwalag ni kay maayo kung binhi mong gipugas niya nganong naaman ni samok-samok ra man ni sila. Kasi ingon ni Kristo ayaw. Ano siya? Iyon siya, ayaw kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot o ato ning iparaphrase sa inyo unyang pagtiwalag ani nila basig moapil ang mga trigo tupang mga maayo kay sa ako lang giingon ninyo basig mangangin na hinuon ni sila kay nangasuko na kay gipangtiwalag di danihon ra hasto tong ubang mga buutan ang inon og apil di madaghan na noong madistroso noon di ba malayo sa Ginoo. Maayo siguro nga ato na sila dihang di lang nato pahawaon na sila. Tudluan lang nato na sila, di lang tamo undang, pakitaan nato sila maayo sa kinasing-kasing basig matandog sila basig mausab sila. Na di dako kayong kalipay sa Ginoo. Kay mo man na dako kayong kalipay sa Ginoo sa kausaban sa taong makasasala kaysa kalaglagan. Mao na mang higala, mga ginikanan. Kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot basig maapil unyang kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kura unya ang mga tig-ani, ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot. Bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo apan tiguma ang trigo og hipusa dito sa akong kamalig. Referido ni kaning ting-aning gipasabot dire nga unya ra kuno nila inon ni kining mga daotan og mga maayo sa iyang sa final judgment na general judgment sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. So naara gihapon ng tiwalag. Grabe di lang kay tiwala gali silutan na gyud. O sa pagbalik na sa Ginoo. Mao na inungdan nganong simbahan karon kung imong sala di ra ka ay pod di lang ka manudlog kuan, di lang ka pare nga magtudlog daotan. O ka member lang ka din palahubog lang ka o sa pagkada kabitero ba ka. O na di ra ka iditsug tiwalag. Pero ang simbahan padayong mutudlo ni mga undangin na dudong undangin na inday kay dili na may atong pagtulunan. Hangtod nga mabuutan ka. Okay, mga higala, sang litapikin man atong panahon, dili na to ni hutdo ning usagyod ka oras kay mapikhan ta. Mapikhan ang atong higala sa technical side no pagpa sulod og kinang plug-in before sa next program. Unang muhinay-hinay na ta og extra sa atong tulumanon karon. Marso 25. Okay, ay mo kalimot ha sa atong website ang veritas899.weebly.com o kining website sa RMN Dipolog. Ay nyo ni ikalimti, no? Ipanabi ni sa uban. O ni duha ka website diri, no? Ang RMN Dipolog o rmndipolog.weebly.com o ang atong website, no? veritas899.weebly.com. Itong cellphone number 0918-5497-065. Itong phone 0918-5497-065. Okay, ang nas kung naon na ron, tilan, mangayo lang dyan kong pasaylo. At itong maayo untang mahisgutan na ito dire, nyawa na ito mahisguti. Kaya ako, taong ko diri, wala ako nagipanulat ni nga istorya na ko diri. Diritso ra ko, impronto ra ni, o pasaylo no? Kantong mga wala na ito mahisguti nga angay na itong hisgutan karon. Ug maayong kuan day sinati sa Kwaresma. Sunod kuan nga semana o nato nang sa ulugon jud pinaka kuan pinakadakong bahin sa atong pagsaulog sa Semana Santa. Nga mga pagpahinumdum ra na nato. Kinaot nga muduyog ta og mahimo untang pagpadugang no atong pag-obserbar ani madugangan jud ang atong pagtuo mga higala mga suking tigpaminaw. So umabot nga karong umabot nga Domingo basin kung itugot gyapon si Ginoo naagi hapon atong tulumanon
Well, basig doktrinal na po ta, no? Ang katong mga issue about sa mga pagtulunan nato nga wala masabti sa atong mga igsuon. Pero kadtong gusto magdali-dali ha, niya maka-internet, ana lang mo sa akong website diya sa atong archives sa mga audio past programs nato. Kay naa na ko diha, no? Ikan pa tong programa sa laing istasyon o diri sa RMN Dipolog, naa na, no? Ang inyo lang buhaton na o kinahanglan panahon lang kay guwa mo'y panahon na di mo makadungog sa atong mga nangagi ng programa about sa mga nagkadaiyang issue may labot na sa pagtuo. Okay no, mga suking tigpaminaw, wala naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel, kinalamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Shilbert Tondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Picas Lawak, Dani Luod ug Taxi Lumba. Sa mga amigo na diri sa mong istasyon, pinanguluhan sa atong Optica Manager Richard Villaronte, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Nandito na ang pinaka-aabangang nationwide promo ngayong 2012. Ang Radyo Milyonaryo Nationwide.